magkabantay manggugo. Matag panglakaw na to, ikaw ang nagpresenta nga mubayad. Pero ako ang magpagawas og kwarta. Ug di lang kay kanara. Pero may pang dili mabalik na ako ang sukli kung naan man. Jano, sa kadugay na sa atong relasyon, karon na ka mangutana, ana? Issue ba na para nimo? Dili man issue para nako. Pero ang kuno nako nga ila na gid kahigayon. Kapila na ko nakabantay. Ayaw laglayan na sa pagsabot ha. Pero gusto na ko may baho. Ganong mamalay mo bahaton inig abot sa kugalingon akong kwarta. Maong taguon ako ang imong sukli kay ako nang gitigom. Para sa tong future. Ayaw lang sad unta lain na ang akong gibuhat. Girlfriend man sa ko nimo. Kasaligan ko nimo. At least naan ako napunta ang imong kwarta. Dili sa laing tao. Para naman sad na nato. Ang sukli sad nga kindi mo sang taguon. Agabiha naman sad. Unsa naman sa imong gipalit? Nindot na? Dili ni basta-basta akong napalit. Dugay na kinin akong gusto nga makuha. Kadiyot. Ayaw kong ina nga gipalit ni mo ang paborito ni mong sakyanan, ha? Grabe ki ka, Adi. Imbis nga magtikom ka para sa tong kasal, bisag asa naman na mo gigasto imong kwarta, uy! Tempa. Huwag ka malipay para nako. Dugay na akong pangandoy nga magkapalit og ingon ini nga sakyanan. Bisan na, Jano! Unahon pa ba na nimo ang mabaw nimong pangandoy? Kaysa pangandoy na to nga makasalta? Padakon man nimo problema ha, oy. Diha na mismo nimo nagagikan nga mabawra ni. Pasag dilagyo ko nga tumana ng akong kaugalingon. Unsa pa may akong mahimo nga. Napalitan naman na nimo nga sakyanan. Sige na lang. Sorry. Surplus kini nga ba? Palitan naman na. Nisugot na si Papa. Pwede na ko na kamo park din, eh. Yes. Hinanti ka nga okay ra imong papa. Okay, solve na akong problem. Pero, magbayad ko na kag parking fee. Magbayad ba ko? Adi sad we. Pag-igsultig balik sa papa nimo. No, saan naman tao ni? Mura may ko naglaing tao. Maayo naman ang gani na kay ako pang nahangyo si Papa. Awan sa may gusto nimo. Mo reklamo ka sa bayad o wa kay kaparkingan? Pagpili. Ay, kalagot pa yun eh. Sige na lang. Wala sa ko'y kapilian. Nya, pilaman ko nung akong bayad kada parking ako diha. Ingon si Papa, kamo na lang ko ng duha ang magsabot bahin, ana. Basta ako, doon na sa ko'y request ni Papa. Ha? Hasta ka doon na kay request niya? Ano siya naman na eh? Okay na ba nga sultihan ko nimo kung sana? Oo, uy, way problema. Akong ingon ni Papa, ang kwarta nga ibayad di mo sa parking, diretso diri nako. Taan pagi ko? Sus! Basta lagi nagabos kwarta lagi, maayo kay kamo diskarte sa? Oo, ngano di ay? Doon na ba problema, ana? Ang gusto raman ako nga madugangan ang kwarta nga akong natigong para sa tong future. Para naman sa nato. Huna-hunaan na lang nga murarag na balik diha nimo ang kwarta nga imong gibayad. Ayuhagin mo diskarting panwaya ka eh? Latiya, ba't diya? Panwaya! Yan.